Si pangalan mo do. Si Wa. Ang nga niya si Wako. Yakin yung usa. Si pangalan. Si Jilin. Iya. Moment before. Okay guys, nalata diri sa tubigang lapukan. Ang buntang yun diri sa dagat ba, unahan sa sapa. Kay natay duha kabuk nakita nato nga batang grasa. Unsa kanin sila murag manig mga matigayon siguro ni butiti og sikon ba dugong. Ato guys, ato ning ano interviewon kung nag-unsa sa ngari. Sige guys. Oy mga busing. Unsa may pwede bata mo interview mo gadget lang. Ang iyahang gisulti. Okay ra kuno. Unsa kuno tuyo? Gusto lang namo nga ngano nagdula mo ba nag-asawa ba mo? Kuan kuno sila mga bana kuno sila asawa. Sila ra kuno nabilin silang tribo. Mao ni ilang kuan, ning ilang mga kultura. Kinsa may mga pangalan ning mga matawhanan ni ug bayhanan ni. Si pangalan mo do. Si Wa. Ang nga niya si Wako. Yakin yung usa. Si pangalan. Si Jilin. Iyahan ang asawa si Jilin. Sige guys, panag-asawa ni Dirigas no. Nalibiyahan guys, bisig manghapak niya nagiglapok kung saan na lang. Ya, muli sa mi. Ang ilang sulti kuno na daot sila sa droga. Iyahan sila. Mao day, mga undangin na ninyo. Dagay perting napuka diri yolo. Iya lang tagdagan. Matuang. For entertainment purposes only.